Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigihapon inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kanyang tanan? O sa tarang mga kasama, mga kahigalaan, awhakong ko kamo nga mugamit god sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon, pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga serving. Kinigibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Serving. Di gyud ay maayo nga tanan nga imong pagsasalig sa babae imong higugma imong ihurot. Kay dako gyud kayong pagmahay kun dunay mga kausaban nga mga paghitabo. Gikan ko sa abroad, kung nganong na problema ko ani no, sugdo na ko mga paghitabo sa diyang nagpractice Miss Pedro. Daw, redo. Pedro sa tata. Katong kanta ni Mike Adopul, Laki sa Layaw, Duprox, larga. Okay. Abli ha? Aha. Siya, idong kao. Okay, murag. Siya sa gamay, siya. Okay, siya. Sige ba kubog tani mahiwi ng kanta na to ni Ron. Ay, dahil sumsuma no. Karimpot tao, sumsuma. Larga. May mga tao, sip-sip sa trabaho, sup-sup pag yun sa iyang amo. Tarang kauban niya, hapita lang tanan kontra, plastic libag, krabi kachismosa. Kilala sa ilaha, bisag asang iskina, away bugno, may gusto niya. Magbago pa ka, kining kinaya, babay nga hangolong kwarta. Laki sa sumsop, sip-sip. Okay. Laki sa sip-sip, sop-sop. Laki sa sumsop, sip-sip. Laki sa sumsop, sip-sip. Laki sa sop, sipon. Oh my tik. Pero sumpay mga diha, no? Murag lipay magkay na. Ay, malipayo kami, Pedro, eh. Kay mao sa'y pag-abot ni Pedro, gikas lutupan. Oh, mau ba? Pwede yung taguli, pre. Oo, Di ka siya sutupan. Oh, pre. May alis na yung nasong kinlipay. Natural, muli ko na nabukoy ticket, pre. Dalisod kayo pilbilin nga, he. Huma naman ako kontrata dito. Mausad, ako sa bita, pre. Sunbuan. Muli na ako spinas, eh. Pero magdungan ta ba? Sige lang. Makita niya ta dito sa Naspi. Ang sinaspi. Pitaso sa siyo. Ikaw ba? Sanip, Wala kayo plano mong balik dire, pre. Di na tingali, pre. Kay kaluyos Ginoo. Dako naman tingali kong natigom taon. O niya, nakapatuko naman sa kong baye. Katong akong hinigugma ba? Nya, soroy niya dito, ha? Kung makasuroy ka, plano na ako nga ang among uyab, ay ang akong uyab nga inig-uli na ako magpakasalme. Oh. Di doon to, pre? O, pre. Usa bitaw ni sinungdan taon nga mi abroad ko. Usa ni para makapundar mig bae ba nya igo nga mahuman ang bae. And then
Kasal din me sa akong I love my love. Ay, love ha. Biliban ako ni May. Bilibagin ako ni pre. Maluoy bisad ko sa kong uyab taon, pre. Huh? Pilagi do ka tuig taon, inipong taon, anak taon. Mao nga, akong gisaad niya ang inig-uli na ako, magpakasal dahil, be. Mo ba pre? Ah. Tambong ko pre, si mong kasal po ha? Mayo ni, pre, dido. Kuhaon taon niya kang best man, ha? Niya si Pedro mo ay best boy. Best boy ka doha, Beda sa di mo. Pero, dili naman ka pwede, kay minyon rin ka best man, no? Oh. Imo na lang taka nga, ninong kasal. Okay na Binuwag ni pre. So, manghod ang giri ko na mong edad, ya, imo ko na mong Ninong. Most of the tinagwan na yan ni pre. Ah. Imbis kumpare, magpapa ninong ka na ako. That's it. That's it, ha? Mutawag nung, pre pa ba? Sinawag ni pre. Pre papa, muna tag Alibaba na. Alibaba sa din. Ayaw, pre, kadahan magaka. Sa mata ni, watay ka ng dispididi. Dispididi, ha? Ugma kay sa sunod adlaw, pamang kumigikan din ni. Yatol ko service, kumpanya ron. Ugma di karon. Mo lagi. Sumaba karon lang ta magdispedida para magkapauway ka ugma. Aron niglarga nimo sa sunod ugma. Di ki kahago. Sige. Mag-inom ta. Si Pedro mo ay kita mo ay mag-inom, si Pedro mo ay muumay. Inom mo. Inom ta, dali, inom ta. Naka-despedida yung gusto akong kauban nga si Paridido Flores. Mapagkasunod adlaw na, mauli naman ko sa Pinas. Pero, wakong sulti sa wedding gugma, nga mauli na ko. Kay gusto na ko, nga sorpresahon ako sila sa akong pagpauli. Unya, pila may istorya, nabot ko sa Pinas. Unya. Kadiyot. Kasayo ba aning nanuktok? Oy, silinga na sa dinamo nga manghuwam og kurkuran. Kadiyot lagi. Namurol pa ko. Bida, oy. Unsa bay? May kadlaw! Oy, anak sa irong kagiron. Ikaw dahil ni Sir Beng. Nay, ako tao ni Nay. Anak sa iring kagiron. Tinuod ka nga ikaw ne, ha? Wa ko magdamgo? Nanay, sa ko lagi. Pahilot ko darong imong istakyaw. Para sa besag pa ako no ko. Besag pa ako aron makatuo ko nga wa ko magdamgo. Sag pa ako. Di ay gusto ka sag pa. Aray. Sana, ha? Anak sa iring kagiron. Ganun na iro. Di ay ninak. Ako ni Nay! Sige. Kaon na diha. Tawasan na yung imong pagkaon diha. Sablis, katay, Nay. Ay, ito sayo kang nang milakaw. Kay ibaw ka naman, ana, nga, kuan man na sayo, magkay na magsugod silang trabaho. Yun na, wadi ay kamulaos dito sa inyo? Papanay, kay gusto ko surpresahon ako ang akong asawa. Surpresahon? Ha? Basin, ikaw ang masurpresa. Ha? Ano ba, Nay, ha? Ano? Ay, Sir Beng, anak. Sus. Ay, unsa mo kamahal ng babayhana? Nanay, sobra pa siyang kinabuhi tao na. Gani, nindot na kayo amot taong mga plano. Gani, siya may usa sa rason nga nung may abroad ko. Kay gusto na ko nga iniguli na ko magpakasal na me o magtigo me para sa among bagong bahay o among kaugmaon. Unsa? Okay, ano ba na, ha? Doon na problema? Hanay, sining? Nay, truth na tell me, ha? Doon na problema? Ay, may problema sa imong asawa. Ha? Unsa dito po sa kuwasawa na, ha? Unsa na, sining? May lain na ang gikaismiringhoy ang imong asawa. Unsa? Ay, karaan na Sir Beng. Tinuod ka lang, tinuod ka. O, lagi. Gayag-uon mo Kayo ba yan imong duklon? So, sa tao na, inuunsa. Anong duklon mo? Pag sure ba, tinuod ka? Ha? Inuod ko. Anong kayo mo mas dili, nanay? Ano man? Dahil buong malanggo ko, gawa na kay padadana mo. O
og kuan konsumo nga rin tatay nimo. Oh. Ha? Oo. Ikalas niyang kuan hato dere kwarta nga silbing among alote diha nimo. Suko man kayo siya. Unya pagkasunod, wa naman siya moari aron paghatod sa kwarta. Abi na mo, nagbuwag na mo. Ug wa na ka makapada niya kwarta. Unya nagwatuwa talasag ko nga manawag ka namo. Nimal bihana. Sige na. Ako nga ton, pakikitaan ako sa bayis. Mabalik na ko nga nini. Ibilin rin ako mga mbag gamay ha. Kinirang ako may akong dadon. Mabalik na ko na Mayong iyang ibuhat. Iya kong tutuhon. Kadakot rabas kwartang akong ipadaan niya para sa among bay. Nimal ginis dilya. Mapatay yun akong bayhana ron. Dolo kas bay nga amo. Oh! Uy, sirado man. Madali ko. Ako ni Claron. Oh, may tao. Sirado man. Iyon na, be. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kandaduhan man eh. Sibut kasabutan eh. Wala na po yun eh. Asa naman yung silya? May tao-taon pag-abot ako sa bahay. May nagsulti na ako nga among silingan nga wakong dos dilya kinikuyo ko nung laing laki. Muro yung hugno akong kalibutan taon. Muro akong giluan sa akong nahibawan. Unya? Unsa? Na, wala ko makamatikod na. Nga wa na dahil magpuyo dito sa inyong gipuy anak. Kay unsaon, wa naman kumupakita niya kay nag-away lagami anak kausa. Sukad atong tuan, nasuko siya nga mihato diri sa imong gipadang kwarta para namo. Salbahe siya na eh. Salbahe siya. Asam ka na ko siya pangita. Ang akong kwartang ipa, naku, armas gipadaan ako niya na ipurbida. Mao ganay mahitabo. Ang man sadog iyang ibilin diha sa inyong bahay. Gidagi na ito niya na eh. Oo, dadon good na niya. Pangitaon ako siya na eh. Pangitaon ko salbahe sa asawa. Purbida. Unya sa man nimo sa pangitaon nga wa man kakahibaw asa ni siya karon. Aw ipa-public service lang no. Biya, no? Asam na ko ipa-public service tao na eh. Asam man, purbida. At tulad ko nga ito ni Rufil. Purbida. Presiding! Day! Day, ang isda, day! Ritual na, day! Oh, ay nanastatay ni mo pidot. Ay, day, isda mo. Oh, Dong Sirbing, ikaw di ay nito. Oo, tay. Oh, anong murag magulaanon ka man kaayo? Ay naibaw na siya pidot bahin sing asawa. Ha? Na ako man na sing sultihan. Kung si asawa, kasado din na sila. Nga man na sila makasal. Wa lagi, pero... Mas mayrag yung wa magpakasal atong anak na ng babayhana kay wa toy ayo. May nakasulti na ako eh. Nga may kuyog di sa laing laki. O akong naibawan, ato ako nun sa magpuyo ron dito sa Pikas Barangay. Kauban na itong iyang laki. Ha? Asa na pitay? Asa sila nagpuyo ka ron? Ako yun na surpresa taon sa akong pag-abot taon. O sa gisulting tatay nanay na ako kung asa ni amay bawan o napuyo si Dilya, gisulting tatay na ako gidayong giadto ang maong lugar. Unang pangutan na ako dito. Hangtod nga, doon na nakasulti na ako kung asa silang bayan na puyo. Maoning bayan nga gitudlo. Itong nagsulti na ako. Maayo kay kaila silang Dilya. Sirado man. Masig, nara sila sod. Manokto ko. Huwag yung tingog dahil. Kusog na kaya akong panuktok. Huwag yung tubag. Kadiyot! Uy, muro tingog sa kong asawa-asawa na. Mag-rider ka ng asawa-asawa ka. Karoon ka lang. Inikabin mo. Makita yun. Di mo kung sa'yo akong bato. Di ba na makita yun? Nailakaw. Naitunog mo na pa doon din eh. Ang tabong ko ni Kumo na kung nag-aso-aso. Kumusta ka? Kung sa'yo tuyo ni mo, ha? Ginoo ko, kada kong tawa ni. Murag Senyor Bunil Balikit. Sa'yo tuyo ni mo? Maningil ka? Pagdarong ha mo, pabag-wiswildo din eh. Tingay gindang, tigarong din. Si Bunil. Bunil Balikit. Gini kay Dagman. Kuhan, kining. Kung sa'yo tuyo ni mo, pagdali.
Tiwa pa gumaman sa bahay niya akong kutsilyo. Bungot si Toy. Sa tuyo ni mo, ha? Ako, sir, nami special offer ba? Kanang 50% discount. Basta ganahan mo, sir. Natay shampoo. Permi ikaw kang buwa. Gini permi ako shampoo, sir. Yan, napagit toothpaste. Nga mga tangtang imong ipon. Basta imong lagos puti. Sa? Oh, Ani, unsa na? Special offer ko no. Ati man na ni Daribe. Kasumog-samog na ni Daribe. Ati man na ni. man na ako, no? Ginganlan pagkuway buot o sa tuyo, porbida ka na. Special offer, sir. Tagpila masad ng imong special... Oh, ano sigam na imong ilong? O, nipiyo ang imong baba, ha? Ano sa ka? Ha? Puro ka kita guno, ha? Serving, ikaw? Basig bataga ka, sudlot ra ba nagmayong mata, oh? Ako ni, ako taon, ang lalaki imong gitunto, ha? Imong giilad sa taas ka panahon. Di man to taas good, mubo raman to. Ayaw lang tanila. Bida, kandido sa tablado. Nya karon gibinuangan ko niyo. Dito kaya tablado na pero ngano gibuhat pa di mo. Ay, imong tingog ikaw makadungog ang akong bana. Oh, ako may imong bana ngano ang purbida. Palihog gusto niya. Hinaya imong tingog lagi kay madunggan ka. Oh, Kaya na ba na nagabait sa mga kutsilyo? Purbida, usa ba din trabaho nito na? Nga imo siyang giilis ako. Unsay trabaho na niya? Mangingihaw og baboy sa luriga. Mag-istorya ta. Magsabot ang mag-istorya ta. Magkita ta dito sa tindahan sa eskina alas 10 alas 10 sa buntag. Mag-abot ta dito. Ato ilang na salod, ha? Sige, siguro ang yung tunga ka dito, ha? Dan anti ka pulis o padakop ka. Kung imo kung ilaron di ka matunga, sa imo pag-ilan ako! Serving. Purting lainas kong ibato, ay mura kapat yun nun kay kong tao, sa diyang nakita na ako, ang gikaipong taon nga may kaipong laki akong asawa, pero pawawa lang taon ko, nawa akong kaisog kay, ang iyang laki purtim sa dito ko ang tao. Nya, mangingihaw po yung baboy sa luriga, silingan ni pare Richard Lisundra, purbida, gabait po yung kutsilyo, mo ito nga, wako kaunat sa kong kalagot, pero sabot may magkita mi, o nya. Tultulan niya mo gipuyan karoon sa mga asawa-asawa. O, tay. O niya, wani mo kulatahan. Wani mo bali ang liog. Walang sa tay, pediha yung kapuyo, nagpaids kutsilyo. Ya, tira. O sa ibot niya ipasabot. Kanang mangingihaw magbaboy sa luriga yung kapuyo, tay. O sa? O, Hindi ay, pidot. Magpabili pa yung kada. Wa ko mahadlo ka na tawana. Bisag unsa pa niya kadaka. Igo sa kumabungkag siya. Siguro baya ni mo. Ihaw tog baboy sa luriga. Sa may gusto kag ikay-ihawon ato? Tanaw na ito, magkaihaw ba siya na ako? Wa ko mahadlo ka na yung kutsilyo. Bisag usa magkutsilyo hayan na doon. Wa ko mahadlo ka niya. Hindi ay, wa mahadlok. Ikaw wa ka mahadlok o kutsilyo. Hadlok mo gani kag injection buanga ka. Oh, injection man to. Lahi mo ng talinis kay sa Hindi hain. ay, galhal ka lang. basta na yung manay, tay. Kigusay ko niya. Bahala di siya magigulin ako. Basta iuli lang itong kwarta nga para patukod sa Mumbai. Gusto yun ako makuha taon ang kwarta taon. Sige man kong padaan niya para tigom lagi taon sa Mumbai. Pero, noon sa bang dayabang mag-utong ng bayhana, ngano ka ha? Ang pagkaugma. Ay, kanito nga ka. Sabi na ko, di ka pakita na ko. Kay polis ang ito kong patusin nyo. Gikasubo ko na hitabo na to, serving. Siguro dili kita angay sa usak-usa. Okay rin ako. Kasubuong ka ni mo. Okay rin man. Huwag na kay gugman ako. Kadawat ko, anak. Pasailuan lang gid ko, serving. Di man gud nimo matambalan ang akong kamingaw o sa akong panginahanglan kay tuwa man ka sa layo. Hangula sa di mo. Si hangol. Di mo kakagwanta, ha? Igwanta di mo. Ako gani, igwanta na ko ang kamingaw na ko dito sa kunimutangan. Pero sige lang, may kaso na. Kung sa'yo mahitabo, ha? Di lang ko umuguko di mo. Ang gusto na ko nga mahitabo dahi. Iuli lang itong kwartang ako ipadaan mo para unta sa atong bahay. Wa na noon. Usi, wala na! Urot naman. Di man matigom good. Kaya kada adlaw ba ako masuroy. Kaya ako ramang usa sa bahay. Mabuang ko kung ano ko pirmi sa bahay. Uy, munang wa ko'y natigom. Usa! Mao ni akong problema ron. Kaya wala yung kwarta taon na tigom. Wa ko'y kwarta nga akong gi-expect nga makuha og balik taon. Matod pa niya, nahurot ko na yung gasto kay wa siya natigom.
Pero, di ko mo tuoy. Kay nakita mo na akong ilang gipuyan karon. Murag bago mo siyang gipatukod ka ba eh. Wapay na ipintal. Nagduda ko nga ako tong kwarta may gamit na sa pagpatukod sa ilang pinuyanan. Saan mo na ako, bam? Palihog, be, Ate Pres? Makuha pa ka ito na akong bahay kay lagi patukod, ha? Kay nagtuo mo yung kung akong kwarta taon gamit sa pagpatukod na to. Unya, usa ba na kong buhat itong taon na ni Bambina, Ate Pres? Palihog, tambagi ko ninyo. Usa man, kung kamoy pasultihon, sirbing. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning, Lord. Good morning. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga alam po sa tanan. Bam, good morning. Good morning. Sa pagkibigyan sini Ayan Aliganga. Oh, Dong Pedro, good Ni morning. Badoy nga Aliganga kinadakag lawas ito sa Bilya 11. Ah, si Badoy. Badoy nga mag-iyog manok kupislito lang oh. Nindot kayo. Onya, Ate si Jane, good morning mo dia. Good morning, mga mama. Salamat kaayo ha sa padayon ninyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Unya para sa mga dago, Don Pepe Dark Chocolate. Unya palit sad mo sa Diamond Yema o BM Special Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Serving, Ate Pres. Serving. Serving kadang problema taon si Serving, Ate Pres kay trabaho siya abroad karon sige siya padag kwarta sa iyong uyab para lagi itukod silang bahay karon way natukod, Ate Pres nakauyab pag yun ang iyang uyab gipuyog lain nagtukod og balay pero was kay bao iya ba to Dili ya asawa. dili asawa pa na niya, Ate Pres. Live-in na lang. Live-in ra. Kami sila magkasal. Kadyo kay Ate Pres kay na tawag nako. Okay. Padayon sa Maria. Okay. Sa naman diri. Unya, bam. Mariba mo sa. Ang kwartang iyang gipada. Problema niya, bam. Oo, ang kwartang iyang gipada, gihurot ay gastos sa babae. Maulagi, no? Unya, oo, kanang nagtuo siya nga nag-abot. Nanay bahay. Makapatukod sa gwapo nga bahay, tungod kay dako-dako naman yung kwarta nga napada. Sa mga pag-abot di, haging nga siya siyang inahan. Kawa, kay boss balita nga imong kuan, babae ni kuyo maglaing laki. Tapos pikas barangay. Mauto nga pag-adto dito, giistorya niya ang laki na ba sigbaid na konsilyo kami ngihaw ko ng baboy sa paghisgot na kwarta nahurot na ang duda niya karon kanang balay nga bagong gipatukod wa pagani pintal basi no guyahan ang kwarta tingali kwarta na itukod muna iya problema karon unsaon nga magkuha ba kanya ang kwarta. Paminaw na ako murag maglisod siya kuha sa kwarta kay di gid mo tugon babay ang amag imo nang tukon Nya mangingihaw ra ko baboy na ing uyab makabalay di na nga mangingihaw mo nagbaboy. Mao na nga sa man ana pagkuha di gyud na magkuha ang kwarta ang ako lang ani nagasto naman ako lang ni dong no pwede po siguro nga imo siyang ipatawag sa barangay aron mutugan gyud sa hain og kwarta ug unsa man yang gipamalit pananglita gipamalit yang mga butang hain man tigmo sa balit yung makaon, wala natin makita, kay kitaon naman. Nagkaon naman. Oo. Mao na nga, kadi asot tagaan sa ka na mo gamay diri nga guide ha? Sir, singan to ano niya eh? Serving. Kung ari ka diri sa Salmo 49, versikulo 16. Ayaw kasi na kung muda Osbon. Ayaw kasi na kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala ini kamatay na niya. Dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Kani ko nang imong kwarta tinuod nagitukod niya nang dakong bahay. O kanina lay paminawan akong gibasa. Apan sa ako nang gingon, o gusto nyo ka, pinigi mo siyang ipatawag, apan paminawa po, o pananglitan, o ingon siya, makatugan siya, o saan siya ibayad? Mauna. Di magbaboy sa nangihaw baboy. Kasi nato ginansya sa baboy. Asa masugot ang laki. Oo. Di ka na masugot. Oo. Patay mo itong paningron. Pwede sa duog ka ng, sa laing bahin, pwede ipatawag niya si babae, aron mahibalupod ang laki, ngayon kikaipon karon nga edaran. Aron kanabitong na ipanultero aron dili na siya makabiktima og lain kay basi kunya mahurot og kwarta nang ihap ng biyaan. Maanad na siya. Kung sa iyang giapas o sa iyang giapas kanang para may bawaan pod sa iyang kaipon karon nga mo na iyang kinaiya. Nga gibiyaan mo gani ka nga batan-on pa ka, abroad pa ka. Magunsa ka sa mga ihaw baboy, di ba kabiyaan pod niya? Biyaan kay palabihan na niya. Tingali iyang gikuan nga. Kuan siya gimingaw.
Muyang pong. Gimingaw. Muyang pong. Pero, dili kay kumutuo, Ate Pres, kaysa amo, no? Sa, nag-operate pa katong panagatan sa among gitawag og Moro Ami, sa Oslob. Ang tanang mga kalalaki na diya sa Bulhoon, Oslob, Santander, Sambuan, mo trabaho ang mga klases panagat nga Moro Ami, mulargag Enero, muulig Nobyembre. Dawe? Waman mong bisyo ang ilang mga asawa nga nabilin. Na malingaw mas isda. Malimot mas Di, isda. ang mga bana may Mga- nanagat sa Palawan, mga babae ang ba, mga asawa mga asawa. nabilin, Oh. na nagkuma, waman yung naaman sila ka mga laki nga waman kuyog, waman yung ningaw na depende ra po na tao. Depende ra po. Tinuod na. Depende ra sa babae. Apan ako na naibawan na ito, Pres, nga. Ang babae ko, no, dilim ko no kayo magpangita ng butanga kaysa lalaki. Na Tinuod pa. babae magpagita. Ano po di ay? Oo. Uy. Magdawal-dawal gini na sa Facebook. Nagbayad. Labi naman ka kita gwapo. Oh, yun. Naapo di ingon na. Maingking na sila. Kagari ko ka sa mga kanang mananap or mga hayop. O dili man kakakitag ka ng female nga mananap nga ingon anang kato mo yung kanang kanding mamuli mang gukod. Wa may kanding babae nga ni gukod sa laki. Amo gyud. Oo. Sa ganang laki gyud mo ko sa bay. Pero na lagi babae. Na babae ba? Hindi mo ingon na na, di ay. kakuan. Nga hat kay sila ang buhatan. Oh. Mangita agad. Sa serving, ani na lang sa serving, but nabiktima ng jug ka, ako magka-relate ko, ani ganito, bunit akong pagumangko na tipres. Nga? Akong pagumangko, nagtrabaho dito sa Qatar. Qatar. Kaya dito mag-drive ng mga, unsa ng magkuana ng kalsada, ka na mukiskis, Ay, kanang mga grader, piluder. Oh, ana, Oh. Na, na uyab, nga taga-ila hapod sa ilang probinsya, di lang kumusultik kinsa. Ayaw lang. Pero laig barangay. Karon nag-joint account sila sa bangko. Nawa ang kwarta, eh. Join. Okay, wala naman pakita ang babae. Pero wala kay ba, og tinuod ba join sa bangko, ang babae lang nga ato ni duha ha. Wa si kita. Wa. Wa. Iyaro to sa babae. Uyab ko nun sila. Ang buta, kita ba na personal dito sa Qatar? Uyab pa, dili na ni. Uyab pa gani, dili maayo nga ang kwarta adto di sa uyab. Oh, unsi klaro. Pwede gani mo asawa Si klaro ng ila dahil nga, muli ko, nga sunod lang po dahil, uli nga, kanang di tawag ang lalaki ma sugata akong uyab nga taga Pikas barangay muli siya sugata dito ingon akong ingon akong amiga nga inahan nga kilom-kilom na rabaw sa ano ko pag-apas ingon ano ko ni dunggo na ni tukpan at airport usa man ni to dito ko sa ospital kay giatake pitig kisi-kisi mita pitig kay maapas sa ospital pagkaugmay mo ko apas kay ujug kitang pitig kagalaw ay nagapas kay di anong kusmoa dahil ay man pag wa man nito. Sa ila? Oo. Nahanaw ng kwarta. Wa Hindi na. kita. Basta inanak. Oo. Dong, ako na lang, at sa tapos atong storya dong, no, ug mamangani na biktima ka, pagsugod na lang ba kung kinabuhi. Bitaw. Pagsugod na lang ba kung kinabuhi, ay na lang pugsa kay, nung tapo nga maorag hapon, ug maasawa to niyang dayon ang babae gulyat, dili man, Kukan lagi akong siya to. Unsay in English anang kuan gulyat kanang matinud-anon, sincere. Sincere. Dili siya sincere sa inyong relasyon. Mas mayo. Binuang gyapon to. Mas mayo. Kaya sincere pa to siya ba bisag nakas layo. Iya tong tinudon ninyo. May mo nagnay-kanta. Sincerely. Wow. Kantahan lang. Mas mayo na itabo nga sayo pa. Bitaw. Mas mayo na itabo nga sayo pa. Mao gyud. Ulahi itong managtiayo na. Ako amigo nga bayot og bayot. Kato ko amigo nga bayot og laki nga kuan ay lagi boy mga ero kay nga bayot og laki. Namatay mag-una ang laki. Sige tawag hilak ang bayot. Moapas to ko sa langit. Wala butik to namatay sa nang bayot. Ang iro na gina mintana sa ila. Pero moapas ang iro. Maorganize tigiguang. Apa sang iro? Neadto ko. Akong giagis Pedro. Pag-agi na ko sa Pedro, lagi yahan na mintana. Talagang mo na kasi tulong manok. Kuragay! Puzzle! Ihon!